O dugang nasad kay balo mga kaigsunan nato sa atong mayong panglawas sa natural nga pamaagi. Kinahanglan ato ipasabot sa tao nga nindot yun tong natural nga mga pagkaon kaysa mga pagkaon nga ato nang gimugna-mugna karon. Okay? So dire na punta sa gitawag natog polluted air, kanang hangin nga wa nay maayong oxygen kay nasagulan na siya og fume nga mga poisonous gases. Mo nang gitawag nato aduna nay pollution. Ang atong pollution karon sa hangin mga kaigsunan nako dili lang gama sa kanang mga ang uban giingon nga kanang mga usok, dili lang bisan sa mga chemical nga atong i-spray iuban nato sa hangin. Nasayod ba mo sa study sa ubang nasod kung asa maabot ang usa ka poisonous gas nga fume nga muuban sa hangin kung imo kining i-spray sa hangin, imo i-spray sa open air. Sultian ta mo sa pag-study sa ubang science laboratory sa ubang nasod nga kani ang pag-spray bitag humay, spray na to kanang bisan kanang mga pintura, makaform ka na og air pollution. Hilo nga muuban dito sa fume kay kaning hangin mo kay sunan nato og imo gini malantaw murag naa na siya murag aso lang. Unya katong murag aso dito to siya musagol tong imuhang gi-spray nga makahilo. Sultihan ta mo sa study nila ang usa ka gitawag natog hilo nga muuban sa hangin. Kung mag-spray ka diring dapita, paminaw mo ha, labi na nang na mga gipang-sprayhan nga mga lugar. Isprayhan ninyo mga tayudan, mga unsa pa diha nga, mga inrin nga makahilo. Ang sprayer ana, ang fume sa sprayer ana, ang epekto ni ana sa iyang hilo nga muuban ang fumes ana ngadto sa hangin, matud pa nila, moabot ka na og 10 kuno ang gilayon napulo. Pero basi nagtuo ka napulo ka dangaw, napulo ka dupa ang gilayon sa epekto ni ana nga makahilo. Gani bisan ka masuod ka na maabon na sa tubig kanang hilo, kana bitang mga sapa na dagat hiloan na siya, moabot usab ka na og mga 5, dili kay 5 feet, dili pod 5 ka dangaw o 5 ka dupa, dili 5 gihapon. So pila man ka 5 kilometers ang agay ana nga makahilo paghapon dito, 5 kilometros. Nya katong fume nga muuban sa hangin, ulupad uban sa hangin, katong gihilo nimong gi-spray, moabot ka na og napulo. Dili napulo ka dangaw, dili napulo ka pulgada, dili pod napulo ka dupa, kundi napulo ka kilometros ang epekto sa fume ana nga makahilo. So kung kamo karon sa usa ka baryo, matag balay sa baryo gikan sa basakan, sobra bag pulo ka kilometro ang gi-sprayhan ninyong basakan. O kanang mga sapa inyong hiloan, nabutangan og hilo, kaabot ba nag sobra 5 kilometros gikan sa imuhang pagbubo niya ng hilo? O wa kaabot 5 kilometros? Epektuhan gyapon mo inyong mga buhing, mga mananap, epektuhan. Nya doon na para bagay mga hilo karon sa atong panahon nga dili lang mo patay sa direkta nga nakainom. Kung kadtong nakainom, katong una na epektuhan, mamatay. Nya kanon pud to sa mga mananap nga mukaon ni atong mga patay sa hilo, mahilo usab. Kapila man pilon ang mahilo ni ana, 5 times ka generation nga mo epekto paghapon ang hilo. Ang usa ka mananap na hilo gikaon, gituktok sa manok, patay ang manok giihaw unya gipakaon sa iro ang mga ubang mga pagkaon, namatay ang iro, unya ang iro gikaon sa tao, patay ang tao, ug ang tao gikaon sa langaw, gikaon sa ulod, patay ang ulod, patay ang langaw. Ingana siya ka cycle.
sa mga pollution karon sa ato ang mga hilo, sa atong mga poisonous nga mga atong nakaon. No? Nya naa pa gyud mga kaigsunan nato. Kung nag-spray ang imong silingan, pila ra ka kilometro iyang basakan gikan sa iyang balay, hasta to nagpuyo sa balay, makasimhot, maapil to siya kahilo, dili lang tong dangan sa iyang humayan o iyang maisan o iyang unsa man ang kasagingan. Ingana ka delikado karong panahon na, so kung wa ka masayod niini, di ka kalikay. Maunang kita karon dali ratang taptan og sakit, nya mugbo na lang gyud tag kinabuhi. Mao ni mga hinungdan. Apan kung nasayod ka niini, mo nagiingon pwede man nato ning i-prevent likayan. Likay deta pagtan-an nimo na inang spray ang mga bata imong ipalayo-layo, isuri-suri yun na. Ug ang imong mga mananap kita ka nga naihilo na nangamatay ang isda, ayaw buhi-buhi na imong mga manok kay mutok-tok na dito, patay po nakapil. So mo ni makaigsoon nato ang ato kisay ganahan aning klase nga sa atong mga content. Kung ganahan ka pagpasabot nato kay kita isip traditional healer, magtudlo ta og mga awareness sa ato ang mga katawhan para dili dali taptan og sakit og mulungtad-lungtad og gidugayon ang atong kinabuhi. So mo na mga kaigsunan nato. Salamat kayo, paki-share lang, likes and subscribe sa ato ang YouTube channel. Tatay Dudong Boyser, the traditional healer. So daghang salamat ninyo ug manghinaot ko sa moangay niini nga mga content. Paki-subscribe lang or follow sa ato ang mga social media. So daghang salamat ninyo ug manghinaot ko nga daghang pamakaton sa maglantaw nato dire sa atong ginapasabot sa atong panahon karon nga ngano kita dali rata mga matay, mubo rata kinabuhi, nya dali ratang taptan og sakit. Okay? So may adlaw niyo. Thank you, paki-share lang and likes. Dudong Boyser, the traditional healer.